Bradsok, ang akong pangutana Bradsok, mahitungod nining giwalis mga born again Bradsok, mahitungod ni Maria. Kay matod pa nila Bradsok, nga dunay libro nga ilang gigamit Bradsok, libro dinhi sa atong simbahan nga Katoliko, nga ang title ani Mary and the Priest Meditation, page 70. Giingon dinhi Bradsok nga gibuot sa Dios nga pagaluwason ang kalibutan pinaagi ni Maria. Mo din ay nasuwat sa tong libro Bradsok nga gibuot sa Dios nga pagaluwason ang tao pinaagi ni Mama Mary. Nya duna sa day Santo Papa Bradsok nag-ingon nga dili day maluwas ang tao kung dili moagi sa mahal nga Birhen Maria. Nya matud pa nila Bradsok, dako dining supak sa balaang kasulatan. Kaysa buhat 4:12 naghisgot man dinhi Bradsok nga ug wala nay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa, kay walay bisan unsa pang laingalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa tao nga pinaagi nini maluwas kita. Nga matud pa nila Bradsok, ang kaluwasan ni Bradsok makabot pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, dili day pinaagi ni Maria. Palihok kog pagpatinawon ni Bradsok kung husto ba niyang ilang pangatake Bradsok. Ang ilang itsa agi pagmahayag ato nang dawaton, pero ato sang i-explicar ng ingon nga ang kalibutan dili makakabot sa kaluwasan kung wala si Maria. Ang buti pasabot niya na the redemptive act of God through Christ cannot be done without Mary. Kaya sa Hebrehanon 2:14-16, ang anak nga mao si Kristo nagkaambit sa unod ug dugo siyang inahan, iyang ginikanan. Unya sa Hebreo 9:22, without the shedding of blood there is no forgiveness of the world. Kung walay pagpaaka sa dugo, walay pasaylo sa sala. Din man og unod og dugo nga gigamit ni Kristo diyang gilansak siya sa krus pagtubos kanato. Natural ang dugo ni unod og dugo ni Maria. Ito ba sa Hebrehanon 2:14-16. Muna ibot sabot the redemptive act katong matubsanon nga buhat samahan nga gipaagi niya siya nga anak nga magpakatao kay lagi nasuwat walay pasaylo kung walay pagpagas og dugo. Muna si Kristo nagpagas siyang dugo aron paglukat kanato. Og natural maingon nato in that process of God kinahanglan mag-inahan, kinahanglan dugo si Jesus gunod. Kinahanglan si Maria sine qua non in redemptive act. Pero sa kaluwasan timanay na to ang redemptive act kung gi-specific. Pero sa kaluwasan mahimo na sa Dios bisag wa si Maria. Kadto yung mga tao sa Old Testament times, daghan man itong giluwas Ginoo, wapan matawas Maria. Una nga, maying tibanana, the redemptive act, ang matubsanon nga buhat ni Jesus, buti pasabot, ang iyang paglukat sa atong kalag nga makasasala, pinagis pagbayad, dili sa sapi, dili sa bulawan, kundi sa dugo niya. Mabasa ba na? Mabasa. Nasa 1 Pedro, Kapitulo 1, 18-19. Repeat. Kaya basig mamislead niya ka sa akong tubag, akong ipaybaw, ang matubsanong buhat sa Diyos, redemptive act of God through Christ, that it was really done with the bloody crucifixion of Christ, and that very blood that cleanses the world also comes from Mother Mary. So muna ibuti pasabot. Pero sa kalawasan mahimos Diyos, bisigwa as Maria. Sa Old Testament times, daghang iluwas Ginoo. Sila si Moises, sila si Jeremias, Isaias, mga patriarka nga nagasunod sa mga sugo sa Ginoo, giluwasan. Kaysa Ezekiel 18:27 nag-ingon man, pinagi sa inyong pagtuman sa akong mga sugo, makaluwas na sa inyong kalag. May Old Testament times, tumanod yun ang sugo sa Diyos aron maluwas nilang kalag. Dili na ako basa lang sa Ezekiel 18:27. Pero sa Bagong Testamento, sa Juan 1:17, kaya ang balaod miabot pinaagi ni Moises. Pero ang grasya o kamaturan miabot pinaagi ni Kristo. Muna mabalik ta sa tekstong imong gibasa. Ngawa na ilaing ngalan gihatag ubos sa langit aron maluwas ta. Ngalan ni Jesus. Supayan pa na nato. Nasa Roma 10:12, kinsa man na makasangpit sa ngalan ni Jesus maluwas. So, pagsangpit san ginubanan sa buhat iman na kay og sangpit tayo lang lupig ta siyawa. Kay ngawa nagatuo sa Dios ni kurog pagani trembling and shivering when he faces God, his creator. Kurog niya, pero dako pagtuo.
pero wa di siya makasagpit sa Ginoo nga dunay buhat. Non serviam Domine, I will not serve you, God. Matod pa niya. Di ko mo lagad kanimo. Muna nga, ang atong pagtuo, banan ginato sa mga buhat. Kasi nagsulti, Santiago Apostol, tinunan sa Ginoo. O ang tanang tinunan sa Ginoo nagasulti, gidala si Espiritu Santo, gidala sa Dios. Matod pa ni Santiago, ang pagtuo dili makaluwas kung pagtuo lamang walay buhat. Pero ang pagtuo dungagan ug atong ubanan sa maayong buhat kini makaluwas nato. Ay ko gingna nga gikanin ako nana sa Santiago, libro niya kapitulo 2, 14 ngadto sa 17. Okay? So muna nga kung sang pitas ngalan sa Ginoo, yes, that is the source, the principal fountain of grace and salvation, the name of Christ. Pero with regard to redemptive act, do not forget, Mary is sine qua non. Sabi ng sine qua non? Necessary instrument. Necessary instrument. Wa pa'y Mary nga mihatag siyang lawas ug dugo ngadto ni Jesus, wa tay redemptive act. Ay mo, another way, ginoong kaluwas, pero there is no redemptive act of the Son of God. And that was really needed by the world enslaved to Satan of sin. Kinanglan man tagpagtubos. Muna nga, muna ibot pasabot nga di ta maluwas, di ang katupsanan di mabot na to kung dili ta moagi ni Maria. Sa ato siyang pagampo, matod pa ni San Loy de Montfort, usa ka dibuti at dibuto kayan Santa Maria, matod pa niya, you can call the Holy Trinity. Oftentimes, because of our unworthiness, we are denied. But when you call on Mary, that is our shortcut to the Holy Trinity, because the prayer of Mary addressed to his son, to your son, will not be denied. Panlakto din ni nato nga to Santissima Trinidad kung muagi ta ni Maria. Kay matud pa ang pagampo ni Maria nga to ni Jesus nilibalibaran. Nas Biblia na dos Ebanghelyo giason sa naman uluhan dos tudling 1 nga 4. Anak wanas laybino. Mingon si Jesus, wa pamabot akong panahon. Wa tay labot nini inahan o babae. Dinapit lang ta. Pero all these things, somewhat objection, Christ heeded the prayer of Mary. The miracle, first miracle of Christ happened through the intercession of Mary. Muna nga, saktong katoliko, patabang ka Santa Maria. Mahimo tang mulaos tas Ginoo? O mahimo eh. Basta na, 1 Juan 3:22. Kung magbinuotan yung kag tinuod yung pagbinuotan o pagkamatarong, makadetso ka sa Diyos. Pero kinsa makay magbinuotan hingpit yun pagkamatarong, wa man. Mana nga, it is also right, usasad kamatarong nga paagi, nga mo sang pitas panapang ni Maria. Ngano? Nasuwat. Asam ba sa? Santiago 5:16-17. Di manay matod pa ni Santiago, ang pagampo sa taong santos, dako kahimuan. Ang pagampo sa taong buutan og santos, dako kahimuan. Kahimuan, kung sang pita niya, patabangon na to sa Maria, dako kayo kabulahanan. Daghang kay kog testimonies niya na. Pero sa pagkakaroon, ibalik ta mo ni Brad Jem Labonita, humana to matubag, pangutana ni Brad Carlo